Gisugdan na og renovate ang mga tribal house sa tribal village sa Ramon Magsaysay Park, Davao City. Isip pagpangandam sa umaabot nga Kadayawan Festival sa bulan sa Agosto ning tuiga. Kabahin kini sa ginapasundayag matag Kadayawan. Busa nanukad na ang 11 ka mga tribo sa Davao City nga ipasundayag ang ilang kultura ug tradisyon. Pinaagi sa tribal village nga gilaumang ablihan ngadto sa publiko sa unang semana sa bulan sa Agosto. Sama sa tribong Obo Manovo ug Bagubo Tagabawa. Ginahinayan na nila ang pagtrabaho sa ilang tribal house sugod kagahapong adlaw, Hulyo 14, 2026. Daghan-daghan pa ni siya, sir. Among tanawon asa tong mga gabok na nga kahoy mao ilisan namo. Plus ang kinatibok ang atop nga kugon kuhaon gyud na namo kay magtulo naman. Sa pagkakaroon sir kaning salog ikambyan namo kuan kaning kawayan diri sa salaw katong sa kwarto. Gipaningkamutan nila Luciano Bansilan sa tribong Obo Manovo gikan sa Barangay Bantol sa Marilog District ug Manuel Awag sa tribong Bagubo Tagabawa gikan si Bulan Turil sa Davao City nga mahuman ang pag-renovate sa ilang tribal house sa dili pa matapos ang bulan sa Hulyo ning tuiga. Gawa sa preparasyon nga ginahimo sa tribal village nang hinlo na sab ang taga-ancillary services unit yun ASU sa mga kanal sulod sa Magsaysay Park aron masigurong dili mobaha sa lugar. Gihinluan nila ang mga baradong kanal. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.